Salamat sa awit, no? Standing on the promises of God. Makahimo ta sa pagsalig, pagbarog sa saad sa Dios sa ato makinabuhi. Tungod kay matud pa sa Biblia, ang Dios dili mantigong magbakak. Mao nga ang tanan nga iyang gisulti sa balaang pulong mamatuman gayod sa ato makinabuhi. Ang Biblia nagasaad kanato og kaluwasan kinabuhi nga dayon matud pa sa Ginoo, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Praise the Lord. Mutuo ka ba ini maigsoon? Sa langit do na nagiandam nga dapit alang kanimo, dili payag. Kung dili ang pangalan sa imong balay maigsoon aron ato masabtan sa tawhanong pagsabot, mansion. Kadaghanan nato igo lang ta mag li og mga mansion. Igo lang ta maigsoon mangandoy nga unta makapuyo tag maayong bahay. Pero karong buntag akong ipahinumdom kanato nga dunay saad sa Dios. Dili tingali physical nga balay, apan balay maigsuon kini spiritual nga dunay katagbawan sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Ato dang palakpakan ang atong Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Nalipay batang ania sa balay sa Dios karong buntag maigsuon. Fellowship kining atong giusahan unya ang atong fellowship panaghiusa tali maigsuon sa mga linuwas o makaigsuunan sa Ginoo nga gihugasan sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang naghatag kanato og common stand, common ground. Hallelujah. Ang dugo ni Jesus. Praise God. Bisan lahi-lahi ang atong tribo, lahi-lahi ang ato tingaling kahimtang sa kinabuhi, lahi-lahi tingali ang atong kahimtang sa panglawas, apan usa lang maigsuon ang hinungdan sa atong panagtigom o kana mao ang kaluwasan pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Mao kini ang hinungdan nganong kita nagakayusa. Por iso ato gibayaw walay laing ngalan nga ato maigsong gipasidunggan kung dili ang pangalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang hinungdan nganong dunay tinuod nga panaghiusa sa atong taliwala karon. Ikaduhang panaghiusa maigsuon fellowship mao ang atong panaghiusa sa Dios. Ang atong pakigsandurot sa Ginoo mao ni ang iyang pangandoy matud pa sa Biblia nga pangita siya looking for true worshipers. True worshipers, they that worship God in spirit and in truth. Dili lang collective worship, kung dili kanang atong personal, heart-to-heart, one-on-one nga atong pag-worship sa Ginoo. Mao nga karong buntag, wa nato gibali kung unsay kahimtang sa atong balay, wa nato gibali unsay kahimtang sa ato trabaho o negosyo, wa ta magbali kung unsa ang kahimtang sa atong kinabuhi, physical nga kinabuhi, ang mahinungdanon maigsuon nga niining taknaa nakahimo kita sa pagsimba o nakigsandurot kita sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Praise God. Unang Domingo karon sa bulan og doon na ta maigsuoy elements kaniya karon sa tubangan kining atong tinapay og atong ilimnon. Gitawag nato kini og communion. Mao nga but lang nako maigsuon nga hatagan og jutay nga kahayag ang atong pagsabot sa atong pagabuhaton. Kay ang uban kanato tingali niya kita sa taas-taas nga panahon, tingali nag-observe kita maigsuon sa atong binulan nga pagsaulog niining atong communion apan dili pagid lalom ang atong pagsabot mahitungod diini. Mao nga akong hatagan kita niining kabuntagon og kahayag, jutay kahayag aron nga doon na kitay pagsabot, doon na kitay masabtan sa mga butang nga atong pagabuhaton ilabi na gayod
sa atong pagpartake sa communion, sa atong pakig uban sa pagpartake niini nga communion. So atong basahon ang ato maigsoong bersikulong pamalandungan sa Lucas kapitulo 22 versikulo 14 ngadto sa versikulo 20. Luke chapter 22 verses 14 through verse 20. And when the hour was come, he sat down, and the 12 apostles with him. And I said unto them, with desire I have desired to eat this Passover with you before I suffer. For I say unto you, I will not any more eat thereof until it be fulfilled in the kingdom of God. And he took the cup, gave thanks, said, take this and divide it among yourselves. For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. And he took bread, gave thanks, brake it, and give unto them, saying, this is my body, which is given for you. Hallelujah. This you do in remembrance of me. Buhatan ninyo kini. Okay? Ingon sa Bible, dili to one-time act maigsoon. Dili to usalang ka moment o higayon maigsoon nga ilang gi-perform kung dili miingon si Jesus, buhatan ninyo kini. Kanunay. Alright. Buhatan ninyo kini. Ingon siya, this is my body which is given for you. This you do in remembrance of me. Hallelujah. Likewise also the cup after supper, saying, this cup is the new covenant, the New Testament in my blood. Mao kini ang bag-ong pakigsaad. So but pasabot, doon ay old covenant, doon ay old testament. Alright? Daan nga pakigsaad. Apan si Jesus nagsulti nga kini mao ang bag-ong pakigsaad. Hallelujah. Iyang gi-perform kini sa adlaw sa Passover. Kining Passover maigsoon mao kini ang ilang pagsaulog ni adtong kagawasan nga ilang naangkon ug nadawat maigsoon gikan sa Dios gawas sa kaulipnan sa Ehipto. So gikan ni adtong tungura maigsoon sila kanunay naghimo og pagsaulog murag fiesta maigsoon. Nagsaulog sila sa kagawasan sa kaulipnan. Hallelujah. Og ingon si Jesus maigsoon, buhatan ninyo kini in remembrance of me. Hallelujah. Likewise also the cup after supper, saying, this cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Hallelujah. So, kadtong katapusang panihapon, last supper, maigsoon, nga gi-share ni Jesus sa iyang pakigkaon o pakigsandurot, maigsoon sa tinunan, gihimo kadto maigsoon, iyang gihimo sa akong gisulti maigsoon, iyang gihimo kadto in observance maigsoon sa Feast of Unleavened Bread or Passover. So, dunay akong balikon, doon na sila gitawag bigson fiesta sa tinapay nga walay libadura. Walay, sanang, yes, all right. Wala maigsoy igpapatubo. So ang tinapay nga ilang gikaon, walay igpapatubo. All right? O dili lamang kini, gitawag kini maigsoon sa ilang panahon, og Pasko. Dili Pasko sa ato karong Christmas, meaning Pasko maigsoon, passing over. All right? Pass over. Okay, mao na gitawag maigsoon. So, alang kang Jesus maigsoon kining kahigayunan nga iyahang gibuhat uban sa iya matinun-an usak ka mahinungdanon maigsoon nga panahon aron masabtan sa iyang tinun-an ang kamatuuran maigsoon mahitungod sa iyang buhat ug pagabuhaton maigsoon didto unya sa cross. Hallelujah. Kay padulong pa siya ngadto sa Kalbaryo maigsoon sa cross. Mao tong gitawag katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang mga disciples. Okay. So last
Supper. Mao na maigsoon ang gitawag kay katapusan tong panahon sa pakigkaon uban maigsoon sa iyang mga tinun-an. So dinhi gihatag ni Jesus maigsoon ang highlight sa kamatuoran. Iyang gihatag ang kamatuoran, ang kahayag sa kamatuoran maigsoon mahitungod sa kahulugan niining ilang gibuhat mahitungod maigsoon sa communion or Last Supper. Ang unang kahulugan maigsoon mao ang historical significance or historical meaning maigsoon sa communion or historical meaning maigsoon or significance on the Last Supper. Hallelujah. Katong Feast of Unleavened Bread maigsoon is the historical background for the establishment of the Lord's Supper. So mao to maigsoon ang background, all right? Mao to ang panghitabo maigsoon kadtong unleavened bread, kadtong fiesta mahitungod sa tinapay nga walay libadura. All right, walay sambog. Mukaon sila kinahanglan dili butangan og sambog, dili butangan og yeast, dili butangan og igpapatubo kay ang igpapatubo sa Biblia maigsoon gisanglitanan kini simbolo kini sa sala. Alright, dili pwede maigsoon nga dunay sambog kung dili puro nga tinapay maigsoon. Walay sambog, walay libadura nga tinapay maigsoon. Ato nakita sa Exodus chapter 12 dinhi maigsoon gipresenta dinhi sa maong kasulatan ang final chapter sa Dios sa milagrosong paagi nga iyahang gihatagag kagawasan ang Israel. Praise the Lord. Gikan sa ilang kaulipnan sa nasod sa Ehipto. Mao ning kanunay natong gisulti dinhi atong gitun-an dinhi maigsoon taas nga katuigan nga makatawhan sa Dios na ulipon sa yuta sa Ehipto. Naulipon sila maigsoon gikan pa sa ilang pagkabata hangtod na sa ilang kamatayon dito sa nasod sa Ehipto maigsoon. Ang Diyos nakakita niini. Ang Diyos maigsoon nagtagad sa iyang makatawhan. Dunay pagtuaw sa makatawhan mahitungod sa kagawasan gikan niining kaulipnan sa nasod kanila. Mao nga ang Ginoo maigsoon ato nakita nga nagtubag sa taas nga panahon pangandoy sa makatawhan maigsoon. Gitubag sa Dios, gipadalhan sa Dios maigsoon ang Israel og tao nga makadumala alang sa kagawasan sa pangalan maigsoon ni Moses. Si Moses maigsoon gipili sa Dios. Praise God. Dili siya banggiitan maigsoon manunulti, dili siya kusgan nga tao, dili siya manggugubat, apan siya maigsoon gipili sa Dios alang sa kagawasan sa makatawhan sa Dios. Amen babaigsoon. Praise God. Dunay daghan sa atong panahon karon maigsoon nga naa pa sa kaulipnan sa sala. Naa pa sa nasod sa kaulipnan maigsoon nagkinahanglan sila kagawasan. Praise the Lord. Dunay taas nga panahon maigsoon. Ingon sa Bible miani si Jesus aron sa pagpangita to seek and to save them that are lost. Kadtong nangawala maigsoon, kadtong mga katawhan nga naa sa ilalom sa pagdumala, pagdagmal maigsoon sa kaaway sa atong pagtuo nga mao ang yawa. Gusto sa Dios nga hatagag kagawasan maigsoon ang iyang makatawhan. Praise God. Mao ning intensyon sa Dios nga unta ang tanan makakabot sa kaluwasan. Amen babaigsoon. Gusto sa Dios nga ang tanan kung mahimo makakabot sa kaluwasan. Panikasubo nako ingon sa Biblia maigsoon dili tanan. Go and preach the gospel, the good news. Ang maayong balita, way laing maayong balita maigsoon nga maghatag kagawasan kung dili ang pangalan lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Ato nang palakpakan sa Jesus maigsoon. Buhat 4:12 walay ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Ngalan, there is no other name which is given. Way laing ngalan nga gihatag maigsoon. O kanang ngalan nga gisulti sa Biblia maigsoon,
walay lain kung dili ang atong Ginoong Jesucristo lamang. Mingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan. Walay makaadto sa gingharian sa Dios. Walay makasulod sa gingharian o sa langit maigsoon. Gawas ni anang ngalan, siya lamang ang dalan. Amen, mamagsoon. Doon ay daghang nag-angkon nga sila mao ang dalan. Doon ay daghan maigsoon nga nagpasiatab nga sila ang dalan paingon maigsoon sa langit, paingon sa gingharian. Apani kasubo nako ang Biblia nagsulti, doon ay usa lamang ugwa na laing ngalan maigsong gihatag sa silong sa langit alang sa kaluwasan sa katawhan kung dili ang pangalan sa atong Ginoong Jesucristo lamang. Praise God. Si Jesus naglakaw siya paingon maigsoon sa tubig sa bautismo sa suba sa Jordan. Pagkakita maigsoon ni Juan Bautista kang Jesus, uban maigsoon sa dihog sa Espiritu sa Dios. Uban maigsoon sa dihog sa Dios, nagsigit siya ug nag-ingon si Juan Bautista, tan-awa ninyo. Hallelujah. Behold and see. Ingon siya, tan-awa ninyo, the Lamb of God, which take away the sins of the world. Tan-awa ninyo ang kordero sa Dios, ang karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa tibuok kalibutan. Dili si Maria ang gitudlo maigsuon ni Juan Bautista. Dili maigsuon ang mga santos o ang matinun-an ni Jesus si Pedro o si kinsa maigsuong disipulo ni Jesus ang gitudlo ni Juan. Apan usa lamang ang gitudlo maigsuon ni Juan Bautista nga mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan kana walay laing kung dili ang atong Ginoong Jesucristo lamang. Praise the Lord. The Lamb of God which take away the sins of the world. Hallelujah. Mo na ako maigsuon nga pagtuo, mo na ako maigsuong gibarugan. Doon ay daghang mga tao maigsoon nga nagbayaw o mga pangalan alang sa kaluwasan. Nagbayaw maigsoon o ngalan sa simbahan alang sa kaluwasan maigsoon. Apan ang Biblia klaro dayag nga nagdeklarar nga doon ay usa lamang kangalan alang sa kaluwasan. Doon ay usa lamang kangalan maigsoon nga makahatod ka nato sa tubangan sa giharian sa Dios o kana mao ang makagagahom nga pangalan sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. And so sa taas nga panahon maigsoon balikon nako. Niining panahon na gipadala maigsoon sa Dios si Moses ngadto sa Faraon aron nga mahigawas ang makatawhan sa Dios. Doon ay daghang gipakita maigsoon sa Dios nga mga hampak, napulo ka hampak maigsoon sa nasod sa Ehipto maigsoon alang kang pero alang kang paraon maigsoon aron hatagag kagawasan ang makatawhan sa Dios. Apan bisan pa ni ana nagbagahi gihapon maigsoon ang kasing-kasing sa hari sa Ehipto aron iyang buhian ang makatawhan sa Dios hangtod sa final plague of judgment sa Dios. Ang iyahang katapusan maigsoon nga judgment, ang iyang katapusan maigsoon nga hukom alang maigsoon sa Ehipto mao kini nga ang unang lalaking anak maigsoon ni bisan kinsa sa Ehipto. Paminaw mo, sa Egypt maigsoon, meaning labot maigsoon ang Israel o Israelites ni adtong panahon na maigsoon. Ilalom sa nasod, sulod sa nasod sa Ehipto, naa ang Israelites maigsoon. But pasabot, maapil gihapon sila. Kung dili sila maminaw sa instruction sa Dios, apil gihapon sa judgment maigsoon ang makatawhan sa Dios. So dinhi ato nakita ingon sa Biblia dunay angel of death maigsoon that will pass over in every household of Egypt. But pasabot ang anghel sa kamatayon, angel of death. Okay? Bisan
ang angel of death, maigsoon, musud siya sa nasod sa Egypt, maigsoon, bisan kinsa nga matungdan sa angel of death, dunay kamatayon nga mahitabo. Grabe nga judgment sa Dios ni. Mauna ni ang pinakabugat nga hukom or pag-judge sa Dios, maigsoon, nga bisan ang anak sa hari nga si Paraon, maigsoon, ang iyang kinabagulangang lalaking anak namatay tungod sa judgment sa Dios. Hello? Amen. Dili mo respeto ang Diyos, maigsoon, bisan hari ka pa. Dili mo respeto, maigsoon, ang judgment sa Diyos, bisan may alam ka pa. Dili mo respeto ang judgment sa Diyos, bisan kwartahan ka pa. Bisan kinsa ka, maigsoon, madutlan ka sa judgment sa Diyos. Amen, maigsoon. Mga tao karon nga murag dili madutlan og judgment sa Dios. Mga tao maigsoon nga naghuna-huna nga dagko silang alam, tag-a silang kinaadman, nga murag dili sila maigsoon madutlan sa paghukom sa Dios. Mga tao maigsoon nga dunay gahom, dunay bahandi, nga murag dili na sila madutlan sa gahom sa Dios. Nag-drive ko gikan maigsoon sa Marihatag kagahapon, paingon nganhi sa Tandag. Dunay 7 maigsoon ka mga dagkong sakyanan, SUV, dagkong sakyanan, nga nagtuo ko mga politiko maigsoon dinhi sa probinsya. Ilang giakupar ang tanang dalan maigsoon. Dito sila sa tunga, sa dakong dalan, dunay 2 ka lane maigsoon sa dalan nato highway. Pero ilang giakupar ang tanan maigsoon. Ang tanan nga masakyanan nagpadaplin. Galingo-lingo ko. Kini mga tawhan na wa pagani makadaog, mura nagtag-iyas kalibutan. Sila na tag-iyas sa daan. Ako to makaengkwentro maigsoon, kinahanglan magpadaplin ka, kay banggaan kanila, kay sila maigsoon, dili gayud batando, gitawag sila mga untouchable. Hello? Di sila madutlan dinhi sa kalibutan, maigsoon. Wa tingali makaapas sa ilang gahom, wa tingali makaapas maigsoon sa ilang kwarta, pero dunay Dios nga mas labaw pa kanila, og dili sila makalikay sa hukom sa Dios. Judgment of God. Hallelujah. Bumitaw ko di na kumbuto. Pamuto ng mga tao. Di mo kumbuto. May ako. So, doon ay final plague maigsoon of judgment. Nga bisan si Paraon maigsoon, naghilak siya. Kaya nga naman, ang angel of death has passed over his household. Paglabay gyud sa angel of death maigsoon, dunay kamatayon sa sulod sa maong panimalay. Hallelujah. Apan mato dinhi maigsoon, dihay instruction sa Dios. Ingon ang Dios, kamo salamat sa Ginoo. Abi ninyo, pasalamat kita sa Dios. Kay dunay special gitang luna sa Ginoo sa ato makinabuhi. Amen. Ilikay ta sa Dios, hatagad ta sa Dios maigsoon og mga pamaagi. Dunay instruction sa Dios, dunay pulong sa Dios maigsoon nga iyang ibutang sa atong kasing-kasing aron kita makalikay maigsoon sa judgment, sa kamatayon maigsoon nga mudangat sa kalibutan. Hallelujah. Puo mo ni pandemic, pandamay. Di mo dangat nato maigsoon. Hatagan ta sa Dios o kaalam, hatagan ta sa Dios kahibalo sa iyang mga pulong. Aron kita dili madutlan maigsoon. Bisan pa kung dunay mo hulpa nga kamatayon maigsoon, angel of death sa kalibutan,
angel of death sa nasod, angel of death sa probinsya, sa atong syudad, sa atong barangay, dili mo dangat kini kanato tungod kay ang Dios nagpanalipod man kanato. Hallelujah. Nabisa pag-usao may tusok og vaccine, imnon pa na nimong vaccine may igsoon. Kung way panalipod sa Dios, mapatay ka gayon. Dunay bag-ong gibalita anak na igsoon sa undersecretary katong undersecretary sa Department of Health igsoon sa milabay panahon. Ang iyang anak gi-injectionan or gi-vaccine maigsoon og second dose. Human sa pag-vaccine maigsoon after 3 days namatay ang bata maigsoon or iyang anak. Mo tong giimbestiga nganong namatay ang iyahang anak human sa ikaduhang dos sa vaccine. Bininyo, dili vaccine maigsoon ang gikinahanglan nato. Dili tambal ang atong gikinahanglan maigsoon para makapugong sa kamatayon sa atong kinabuhi. Kung dili ang gikinahanglan nato maigsoon, mao gayud ang atong buhi nga Dios nga magpanalipod kanato sa kamatayon. Hallelujah. Praise God. And so, ingon ang Ginoo, inyong himuon, mag-ihaw mo og karniro. Mag-ihaw mo og karniro, og unya ang dugo sa karniro nga inyong giihaw, inyong ibutang sa balabag sa portahan sa inyong mga balay. Okay. Inyong ihaw, anak nga gabi, ihawan ninyo ang karniro. Magkaon kamo og paspas nga pagkaon sa maong unod sa karnero, magkaon kamo og tinapay nga walay libadora, samtang magkaon kamo ingon ang Dios kinahanglan nga ang inyong sinina andam na aron kamo mulakaw gawas ni ining nasod sa kaulipnan. So ang ilang himo, ilang sanina kay mga murag sutana man. All right. Basta gani dunay giyera o dunay dinalian maigsuon nga panaw ang buhaton sa mga tao sa ilang panahon, ilang kultura, ilang ipataas ang ilang maigsuon nga rub, ang ilang maigsuon nga sanina, nugunya ilang hiktan, ang ilang hawak, but pasabot taga dinhi hinatutob maigsuon ang sidsid sa ilang sinina. Para ready na sila. Alright. Wa na'y makasabod nila, maglakaw sila maigsoon, paingon sa ilang padulngan. So ingon ana ng ilang gihimo, ilang gitaas ng ilang masinina, ilang nang gipambugkusan, nagkaon sila og paspas maigsoon kay nganuman mauna ni ang adlaw sa ilang kagawasan. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. And so higabot ang angel of death. Pag-abot sa angel of death, maigsoon, ingon sa Biblia, when the angel of death sees the blood, hallelujah, ingon siya, I will pass over you. Labyan taraka. Dili ko magpabilin sa imo sa kamatayon, labyan taraka kay dunay dugo sa balabag sa imong portahan. Niining kabuntagon maigsoon kung dunay dugo sa balabag, hallelujah, sa portahan sa ato magkasing-kasing sa dugo maigsoon dili sa karnirong giihaw kun dili sa dugo ni Jesus nga giihaw didto sa cross sa Kalbaryo maigsoon, ang anghel sa kamatayon dili makadulot kanimo, he will pass over you. Pagpaking Ginoo maigsoon, mulatas ra siya kanimo maigsoon. Hallelujah. Muna nga, baliko na ko, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kalisang, ayaw mo kabalaka. Kay nga naman, karong buntag na hibaw ko, nga ang dugo sa kordero sa Dios naana sa balabag sa kasing-kasing ninyo maigsoon, o sigurado na nga way kamatayon nga mudangat sa inyo makinabuhi. Praise the Lord. So, a family had to put blood from the sacrifice lamb on the door frame of their houses
eat the Passover meal as the Lord has prescribed. Doon ay gi-instruct ang Ginoo. Doon ay instruction sa Dios. Muna akong gisulti nato maigsoon, ang atong Ginoo kanunay gyud mag-una kanato. Amen? Ingon sa Biblia, even though I walk, where? Through the valley of death. Bisan pag maglakaw ko paingon o latas sa walog sa landong sa kamatayon. Doon na magsinggit sa kamatayon, doon na magtuaw nga kamatayon sa imong kiliran. Bisan kung ikaw maglatas, maglakaw ka, libot sa mga minatay o libot sa mga padungdang mamatay. Ingon sa Biblia, ayaw kahadlok kay ang Diyos maguna, siya ang Diyos maguban, ang Diyos maghawan sa imong alagyanan. Hallelujah! Do not be afraid. Ingon sa Bible, for the terror by night, hallelujah, the arrows that fly at noonday. Ayaw ka mo kahadlok sa kamatayon nga maglupad sa kaudtuhon, sa kamatayon sa kagabihon. Doon ay daghan maigsong anticipation nato sa kamatayon sa kinabuhi. Alright. Ning pandemya, hurat-huraton tag kamatayon. Hadlok-hadlokon ta maigsuog kamatayon. Apan kung sila masultig kamatayon, ang pulong sa Dios nagsulti kinabuhi alang kanato maigsoon. Pakpakan daw natong Ginoo maigsoon. Kini nga cordero and the meal of unleavened bread became the abiding symbol of Israel's deliverance of bondage. Simbolo kini maigsoon. Dili ni siya maugayod maigsoon ang actual. Kining kamatayon, kining pag-ihaw maigsoon sa karniro, it is a foresight. Symbol kini maigsoon. Foretelling, nagsulti kini, dunay minsahe maigsoon ang karniro nga giihaw alang sa kagawasan maigsoon sa Israel. O kini walay lain maigsoon kung dili simbolo mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Amen, babigsoon. Ang iya lamang kamatayon maigsoon mo ay naghatod ug naghatag kagawasan sa tao gikan sa kaulipnan. Ang iyang kamatayon maigsoon mao lamay naghatag sa tao sa kahingpitan maigsoon sa iyahang kaluwasan. Praise the Lord. Mao na nga bisan kinsa pa maigsong pangalan, do na mi gikaistorya makausa maigsoon nga nagsalig na ang usa ka igsoon sa pangalan ni Muhammad sa Islam maigsoon nga reliyon nga kuno maoy makaluwas, maoy propeta apan sa Biblia atong gilantaw maigsoon gitanaw nga way lain gayud maigsoon nga giihaw, way lain maigsoong pangalan nga gihatag sa silong sa langit, way laing kordero maigsoon nga gihatag sa Dios alang sa kaluwasan, alang sa kapasayloan sa sala, kung dili ang makagagahom nga pangalan sa atong Ginoong Jesucristo lamang. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. So, mauni nga ingon si Jesus, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Do this in remembrance of me. Buhatan ninyo kini, o sa pagbuhat ninyo ni ini, i-refresh sa inyong hunahuna ang gibuhat nako dito sa Ehipto. Praise the Lord. Hallelujah. I-refresh sa inyong hunahuna ang ritsi nga akong gipikas aron kamo makalatas agi niini. I-refresh sa inyong hunahuna kadtong tinapay nga kanunay nagnanaog gikan sa langit sa inyong pagkaon adlaw-adlaw. I-refresh sa inyong hunahuna ang bato nga nag-uban kanunay kaninyo 40 years aron kamo dili mamatay sa kauhaw. I-refresh sa inyong hunahuna kadtong pillar of fire nga maghatag kainit sa inyong lawas sa panahon sa kabugnaw sa kagabhion.
o kadtong panganod nga maoy magtabon kaninyo sa kainit sa adlaw. I-refresh sa inyong hunahuna. Do this in remembrance. Amen, maigsoon. In remembrance. Problema gunato, dali ratang makalimot. Amen? Amen ba? Makaagilag ta maigsoon usahay o mga kalisdanan sa kinabuhi, mablard na maigsoon ang atong mga mata. Di na nato maklaro maigsoon ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Dili na nato makalimtan na nato maigsoon ang buhat ni Jesus sa atong makinabuhi. Tungod maigsoon sa kahimtang nga atong gilatas sa kinabuhi. Baliko na ako maigsoon in remembrance of me. Ino na to, in remembrance. Ayaw kalimtin ninyo palihog. Amen? Amen ba maigsoon? Daghang mga maayong butang ang gihatag sa Diyos kanato. Si Salmista David, hari siya. Pwede siya maigsoon makalimot. Pwede niyang dili hatagag pagtagad maigsoon. Kay usahay kung madato na ta, kwartahan na ta, mauna ng time nga makalimot na ta sa Dios, makalimot na ta nga kita maigsoon gipakamatyan ni Jesus sa cross, makalimot na ta maigsoon nga iyang pag-antos alang kanato, makalimot na ta nga naa ang Dios magsapnay kanato sa panahon sa atong kalisdanan, makalimot na ta maigsoon nga ang atong Dios is ever present in every need sa atong kinabuhi. Makalimot na ta maigsoon. Hallelujah. Pansiharing David, nag-ingon siya, forget not all of His goodness. Amen. Ayaw kalimti ang tanan niyang kaayuhan sa kinabuhi. Paminaw mo, kada usan ninyo, kada usan nato dinhi ni ining kabuntagon, nakabaton kita og kaayuhan sa Dios sa atong kinabuhi. Pagpaka natong Ginoo. Ingon si David, ang pinakadakong kaayuhan sa Dios nga akong nabatunan dili ang gingharian. Labing dakong kaayuhan sa Dios nga akong nabatunan dili ang bulawan nga akong gilingkuran, dili ang bulawan nga akong nabatunan. Pero ingon siya, bless the Lord my soul, forget not all His goodness. Unya ang una niyang gi-enumerate maigsoon sa kaayo sa Dios, mao nga nagsulti siya, ang Dios nagpasaylo kanako sa tanan nakong kasalanan. He forgave all mine iniquities. Salamat ba mo nga ang Dios nagluwas kanato maigsoon? Nagpasaylo kanato. Sabi ninyo, kita mga tao makasasala. Nagtuo ko maigsoon nga mao kini ang pinakalisod nga panggubatan nga atong atubang sa kinabuhi ang atong mga sala. Amen. Kung mangutana ko ninyo ay lang ko ninyo tubaga, pero mangutana lang ko, kinsa ninyo din hiwa gid makasa na tumilabayng usa ka semana. Wala. Atong pamuban. Wa gid kakasa niya tumilabayng 3 ka adlaw, gikan gahapon, Sabado, Biyernes, Huwebes. Wa gi kakasa gikan atong Huwebes. Wa gihapon. Pamuban na po nato. Kinsa nato dinhi gahapon, sukad gahapon, wa gi ka makasa. Perfect yun, 100. Wa gi ka makasa. Taas ang atong kamot. Aber, adi na nako pamuban kay murag pinakamubo na to. Nagpasabot lang maigsuon nga ang sala maoy pinakalisod nga panggubatan nga giatubang sa atong kinabuhi. Amen ba maigsuon? Hallelujah. Nga bisan kwartahan ka, bisan gamahanan ka, bisan edukado ka, paminaw, dili ka makabuntog sa sala sa imong kinabuhi kung ikaw lamang. Apan ang Biblia nag-ingon maigsoon, pwede natong mabuntog ang sala sa atong kinabuhi, pinaagi kang Kristo
nga nagtabang kanato niining kabuntagon. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Sa Roma 5 nagingon ang Biblia, there is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Wala na ipagkahinukman sa silot kanila nga anak kang Kristo Jesus. Paminaw, karong buntag, praise God. Wala kay gahom makigbatok sa sala. Apan ang atong Ginoong Jesucristo may kagahom nga mutangtang sa tanan natong kasalanan ug mamahimo kitang matarong sa tubangan sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Praise the Lord. Ngano kay nigtan-aw ni Jesus kang ligling, inigtan-aw sa Dios kang ligling, dili si ligling ang iya makita. Kinsay makita sa Dios sa kang ligling maigsoon. Tubaga ko ninyo palihog. Kinsay makita diha kang ligling sa Dios. Si Jesus. Amen. Dili ikaw ang tan-awon sa Dios. Kay kung ikaw tan-awon sa Dios, niadto milabay 3 ka adlaw nakasa ka, niadtong 2 ka adlaw nakasa ka, gahapon nakasa ka, karon bisan niya ka sa simbahan nakasa pamanggadi ka. Apan ingon sa Biblia, ang gitan-aw nga pagkamatarong sa Dios sa imong kinabuhi, dili ang imong pagkamatarong, apan ang gitan-aw sa Dios ang pagkamatarong ni Jesus diha kanimo. Pagpaka nato ang Ginoo maigsoon. Being justified. All right, justified. Umbot pasabot justified maigsoon gimatarong. All right. Kita murag maoy namatay tungod sa atong sala. Okay? Ingon sa word justified, just as if I died. Murag ako gyo'y namatay sa akong sala. Kay nga naman, the wages of sin is what? Death. Patyon ka tungod sa imong sala. Pero ingon sa Biblia, wa ta mamatay sa atong sala, kay dunay namatay puli sa atong sala, o ang naglukat sa atong kamatayon, walay lain kung dili ang atong Ginoong Jesucristo. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Manang ang yawa, kada tulisok sa yawa sa imong sala. Mga nang yawa, John. Oh, John. Tanawa. John, ing naday yawa, tanawa pod. Dalha ang yawa ngadto sa cross de Jesus. Amen. Kung ang yawa mo tulisok sa atong kalapasan, kung ang yawa mo tulisok sa atong kasaypanan, kung ang yawa mo tulisok sa atong kahuyangon, itulisok usab sa yawa, itudlo sa yawa ang kalbaryo, itudlo sa yawa ang cross ni Jesus nga maoy nagwagtang sa sala sa atong mga kinabuhi. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. There is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Amen? Hallelujah. And so, God who acted in history to deliver His people, Israel, has also acted in history to deliver us now. Way kalainan, maigsoon. Ang iyahang pagpahigawas sa mga tao, physical, maigsoon, geographical, nga kahimtang event, maigsoon, dito sa Egypt, maog gihapon ang iyang gihimo kanato, maigsoon. Iyatang gipahigawas, gikan sa kaulipnan, gikan, maigsoon, sa Ehipto, sa atong kinabuhi, praise the Lord, tungod sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Sa Old Testament, maigsoon ang dugo sa karnero. Sa New Testament, ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. So katong daang tugon Old Covenant, ingon si Jesus, kini mao ang dugo sa bag-ong pakigsaad. Sa akong New Covenant. Hallelujah. So, ang element maigsoon nga atong gamiton dinhi karong buntag
Actually, kining mga elements maigsoon, they are just but symbols. Dili ni siya real body and blood of the Lord Jesus. Dili maigsoon. Kung dili tinapay ni siya, unya Diyos, ang atong gigamit, ilimnon maigsoon, they are just but symbols. Mga simbolo lamang sila maigsoon that will cause us to remember Jesus. Hallelujah. Inigkaon nato maigsoon sa simbolo sa lawas ni Jesus, makahinumdum ta maigsoon, mubalik sa atong remembrance maigsoon ang suffering nga gihimo ni Jesus dito sa cross alang sa atong masala. Amen. Unsa ingon sa Biblia, by His wounds, by His wounds sa iyang flesh, we are healed. By His wounds, we are healed. Hallelujah. Ang iyang lawas, maigsoon, na puno sa labhag. Ayang lawas, maigsoon, kung makakita mo sa salida sa Passion of Christ, himbudlot na ang iyahang kalibutaw, maigsoon. Hapit na maliki ang iyang ulo ug mugawas ang iyang utok. Ang tanan sa iyahang likod, maigsoon, nawaswas ang mga panit. Dugo ang makita, maigsoon, sa tibok niyang lawas. Matud pa, maigsoon, sa nabasa na kong komentary, doon ay 40 lashes, maigsoon. 40 kabunal sa lawas ni Jesus. Kadtong bunal, maigsoon, doon na po'y 40 ka mga strands, kanang mga latigo, maigsoon, nga hinimo sa panit, sa mananap. Sa tumoy, maigsoon, sa kilid ug sa tumoy, di adto maigsoong bunal, doon ay mga bildo. Doon na mga bildo, mga hait, maigsoon, nga gipilit. Unya sa tumoy, doon ay murag bulitas, nga daghan mga maigsoon, nga mga daghang mga hait. Murag bulang nga naay mga, usana, murag tunok. Inigbunal maigsoon sa lawas sa tao. Kadtong 40 kabulitas maigsoon, mupilit sa likod sa tao. Inigbira maigsoon, madala ang panit, madala ang unod, madala maigsoon ang ugat sa lawas. 40 ka mga whips maigsoon. Inigbunal, mupilit, inigtangtang sa bunal, maigsoon, madala ang unod, madala ang panit, madala ang ugat. 40 kabunal, maigsoon. Ingon sa Biblia, pinaagi ni adtong mga bunal, I am healed. Hallelujah. Praise God. Di pa ka makatuo niya ng pag-antos maigsoon ni Jesus. Amen? Di pa ni mo i-claim maigsoon nga si Jesus nag-antos na. Sa panahon nga mohawid ko maigsoon sa tinapay nga simbolo sa lawas ni Jesus. Simbolo, dili real maigsoon, but symbol of His flesh. Mamatod sa Biblia, by that wounds I am healed. Inigkaon ako maigsoon. Symbolically, nagdawat ko, akong gi-intake ang healing power sa labod sa akong Ginoong Jesucristo. Pagpakan nato si Jesus maigsoon. And I tell you, doon na kay sakit karong buntag, doon na kay balatian, bisag unsang klaseng balatian, ako isulti nimo sa panahon sa atong pagpartake maigsoon sa element sa Ginoo.
Inigkaon nato maigsoon sa tinapay ubad sa pagsabot sa buhat ni Jesus maigsoon alang kanato maayo ang imong lawas. Hallelujah! Ma-restore ang imong kusog. Praise the Lord! Kadtong nawala nga bahin sa imong lawas maigsoon, kadtong gioperahan, kadtong gitangtang maigsoon, kadtong bukol, kadtong cancer, bisan unsa maigsoon nga naghasol sa imong maayong paglawas sa pagkaon nimo sa tinapay maigsoon, simbolo sa lawas sa labod ni Jesus, makaangkon o makabaton ka sa hingpit nga kaayuhan ni ining kabuntagon. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah. Dugo ni Jesus, ingon sa Biblia, pinaagi sa iyang dugo. 1 John 1:7. Ingon sa Biblia, ang iyang dugo maoy nakatangtang sa atong masala. Amen? And the blood, inan ninyo, and the blood of the Lord Jesus Christ has cleansed us. Amen? Cleanse us. Wa na'y mabilin. Wa na'y katulisok ang yawa. Muduol ang yawa nimo through your conscience, through your mind. Ibag ka sa yawa sa imong hunahuna. Uyog-uyogon sa yawa imong utok. Mingon ang yawa tanawa. Makasasala ka. Niadto milabay adlaw. Niadto milabay bulan. Niadto milabay simana. Mauni ang imong gihimo. Mauni ang imong gisulti. Mauni ang imong gihunahuna. Inang yawa. Yawa. Inigtumar nimo. Inig-inom nimo unya. Maigsoon. Sa symbol. Inayawa. The blood of the Lord Jesus Christ cleanse me from all my sin and my unrighteousness. Amen? Paminaw, by the time nga imo nang mainom, unya maigsoon ang element, batia ang kahinlo sa sud sa imo lawas. Batia ang kahinlo sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Batia ang kahinlo sa imong hunahuna maigsoon. Kay mao kini ang gisulti o ang pribilyo maigsoon sa atong Kristohanong kinabuhi. Sa diha nga kita magpartake maigsoon ni ining ilimnon ingon sa Biblia maigsoon ang dugo ni Jesus. Hallelujah. Ang dugo nga gipaula ni Jesus sa cross magtangtang sa tanan natong kalapasan. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. And so, ang atong communion, ang atong pagabuhaton karon maigsoon will impact. Maghatag kinig dako maigsoon nga impact sa atong kinabuhi, not only now, even in eternity. Maghatag og dako maigsoon nga impact sa atong kinabuhi. Maghatod og dako maigsoong mensahe sa atong kinabuhi. Paminaw mo, hallelujah, human sa atong communion maigsoon, mugawas ka gikan ni ining katiguman sa atong simbahan, hinlo ang imong panglawas. Hallelujah. Inside out, hinlo ang imong mga estomago, hinlo ang imong bahin sa lawas sa sulod, baga, tinai, tanan maigsoon nga bahin sa imong lawas, hinlo tungod maigsoon sa labod ni Jesus nga imo maigsoon gidawat karon, imong gihandom karon. Hinlo usab ang imong kasing-kasing espiritu maigsoon o ang imong kalag tungod sa dugo, maigsoon simbolo sa dugo ni Jesus nga imong pagaimnon. But pasabot mugawas ta nga kumpleto ni ining kabuntagon. Pakpakan nato ang Ginoo maigsoon. Mao ni ingon sa Biblia maigsoon ang gospel is sozo. Is O-Z-O, sozo. Unsa maigsoon, dunay totality, completeness maigsoon of healing and deliverance, both body, soul, and spirit. Ang ato maigsoong total being, hallelujah, inigawas nato, lakaw sa kalsada, ay kagaan sa imong hunahuna.
kagaan sa imo maigsoong lawas, kagaan sa imong pagbati, kay nga naman, nakadawat ka karon maigsoon sa panalangin sa communion. Amen, babagsoon. Hallelujah. So, balik ko nako, dili lang maigsoon, doon na historical significance ang communion maigsoon, but also it has a redemptive significance. Ato gi hisgutan na ni maigsoon sa milabay John chapter 1 verse 29, ingon si John the Baptist, behold the Lamb of God which take away the sins of the world. He cried out, he shouted aloud, hallelujah. Nagsinggit siya, wa siya maghunghong maigsoon. Apan iyang gisinggit aron ang tanang tao maigsoon makadungog. Kung sa ato pang panahon tingali karon maigsoon, giunlay ni John the Baptist, hallelujah, naggamit siya amplifier maigsoon para ma-amplify ang iyang boses madungog sa tanang mga tao maigsoon. Kining labing mahinungdanon nga mensahe nga angay madunggan ug masabtan sa makatawhan. Behold, see the Lamb of God which take away the sin of the world. Hallelujah. Morning ako pong gisibya karong gabi, karong buntag kaninyo maigsoon. Ako gi proklamar kaninyo karong buntag maigsoon nga si Jesus mao ang kordero sa Dios nga nagtangtang sa inyong mga sala. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Giklaro ni John maigsoon, gistablish niya ang rason nga nung si Jesus nag-anhi. Iyang giklaro maigsoon ang rason o ang hinungdan sa pag-anhi ni Jesus sa kalibutan. O kana maigsoon aron pagtangtang sa atong mga kasalanan. Por iso, salamat sa Dios nga karong buntag maigsoon, nahugasan ta, natangtangan ta, sa atong mga sala pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Sa Exodus chapter 12, maigsoon, it was the lamb that was sacrificed for deliverance of every family. So kadto maigsoon karnirong giihaw para lang sa akong pamilya, para lang ni sa ako. Pag ihaw imo kay naapoy imong kaluwasan. Ija ta. Alright? Pero karon maigsoon, dili na ija. Ingon sa Biblia maigsoon, ang sacrifice nga gideliver ni Jesus maigsoon sa kalibutan. Hallelujah. Dili lamang kada pamilya, apan ang iyahang kamatayon maigsoon, iyang gibuhat alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Hallelujah. And lastly, personal significance. We also should remember the supper's personal significance. Sa Luke 22 verses 19 to 20, mingon si Jesus, this is my body. Paminaw mo, ingon si Jesus, this is my body given for you. Given for you. Personal. Kanang you diha maigsoon, dili na plural form, pronoun maigsoon, but that is a singular form pronoun maigsoon, you. Gisingle out sa Dios kada usa ka nato, ingon ang Ginoo, ang lawas, akong lawas, my body, this is my body given for you. Kung wala tatanan dinhi, paminaw mo, kung walay tao maigsoon sa tibuok tandag, kung dili si Maynard lang, si Jesus manaog gihapon para kang Maynard. Si Jesus
mamatay gihapon sa cross para kang Maynard. Personal you. Kung way laing tao sa tibok Mindanao maigsoon, si Maynard lang mao gihapon, si Jesus maigsoon, mamatay gihapon sa cross para sa usa ka tawo kang Maynard. Kung walay tao sa tibuok kalibutan, sa tibuok kalibutan, usaray tao, si Maynard lang. Sayangan ka sa Ginoo maigsoon, sayangan ka sa Dios nga ipadala si Jesus para kang Maynard. Yes. Ingon ang Biblia, this is my body given for you. For you. Iyon anak ka personal ang Diyos maigsoon alang kanimo karon. Hallelujah. Imbita ko, Lord, kinsa man ko nga imong haguan Ginoo, kinsa man ko, Lord, nga mukanaog ka, matud pa sa awit unsa na splendor of heaven. Unsa nga pagkanta na? He left the splendor of heaven. Kinsa man ko Ginoo nga ikaw manaog sa katahuman dito sa kalangitan, aron lang mamatay sa cross, aron lang koronahan og tunok, aron lang bunalan sa imong likod, aron ikaw ilansang sa cross sa imong kamot ug tiil, aron dughangon ang imong kiliran alang kanako. Sulay na gumugtanaw sa amin, ang ayan ba mo pagkamatyag Diyos? Sulay lang, hindi uli ninyo. Sa kung sa kadako sa inyong sa amin, tanawa, dugay, ay nagkalita, dugay-dugay lang, ay magkaliton, sa mawa ang meaning, dugay-dugay ang tanaw. Hay man ining dagway ang Ginoo giganahan ginako, nga siya manaog gikan sa langit, magpakamatay para sa ako. Kining akong mata, kining akong ilong nga murag palwang gakob. Walay ni anato maigsoon nga angayan pakamatyan ta sa Dios. Amen. Apan ang rason ang aniya kanato nganong ang Dios maigsoon, hallelujah, nagpadala kay Jesus para kanimo, mao ang imong sala. Ang imong sala. Muna ingon sa Biblia, if we confess our sins, di gani kamo ilang nga ikaw makasasala, way kapasayloan. Pero kung karong buntag mag-ilak ka nga ikaw nakasala, dunay kapasayloan sa imong sala. Ingon ang Biblia maigsoon, ang mga maayog lawas, wa magkinahanglan og mananambal. Amen. Wa magkinahanglag mananambal ang mga maayog lawas. Apan kadtong nahibalo nga sila adunay balatian, mangandoy og magkinahanglan og mananambal. Kung ikaw nahibalo karong buntag nga ikaw makasasala, kung karong buntag nasayod ka nga gigamhan ang imong kasing-kasing sa sala, sultian ko ikaw, mao kini ang hustong panahon nga imong handumon ang Jesus, ang Dios, praise the Lord, nga nagawagtang sa sala, bisan pa sa imong kinabuhi ug sa imong kasing-kasing pasalamati, pagpaki ang Dios. Hallelujah. And so he said, this cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. My body given for you, my blood poured out for you. Para sa imo, para sa imo, para sa imo. Karong buntag maigsoon. Praise the Lord. And so sa 1 Corinthians 11:27 and 28, Paul gives instruction concerning the Lord's Supper, and in doing so reminds the Christians in Corinth of two things. All right?
gipahinumduman ni Pablo ang simbahan sa Corinto sa time sa communion. Number 1, their personal salvation in Christ. Ang ilang personal nga pagdawat o kaluwasan kang Kristo Jesus, and that participation and the supper carries inward and outward aspect sa iyang salvation. So karong buntag, paminaw, kung wa pa nimo madawat si Jesus, ayaw usa pagpartake sa lawas ni Kristo ug sa dugo ni Jesus as symbol sa atong kaluwasan. Dawata usa si Jesus. Pasudla siya sa imong kasing-kasing, himua siya nga imong manluluwas o Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ug sa mga Kristohanon, paminaw mo, inwardly, sa sud nato, we are to examine ourselves. Ato pamalandungan, ato susihon ang atong kaugalingon spiritually before taking sa mao maigsuon nga communion nga atong paghimuon. Examine. Let everyone examine himself or herself. Naay hayag maigsuon. Kinahanglan tag searchlight. Ingon ni David, search me, O God, and know my thoughts. I pray. Know my thoughts, I pray. Kay usahay bisan kita sa atong kaugalingon, wa ta mahibaw sa atong hunahuna. Wa ta kasayod sa atong kasing-kasing. Mao nag-ingon si David, Lord, search my heart. Susiha ang akong kasing-kasing. Convict me by the power of your Holy Ghost. Aron mahibalog ko, Ginoo, sa akong kasaypanan, sa akong kasalaanan. Kay ngano, kay ang tao maigsoon kanunay siya mo i-evade, kanunay siya mulikay sa iyang kapakyasan. Sa diha maigsoon nakasala si Eva, si Adan, pagkasala maigsoon sa tao sa garden sa Eden, dali lang si Adan nag-ingon, si Eva manggod. Si Eva dali lang nakaingon, ang bitin manggod. Sa atong kinabuhi, dali ta maigsoon makatulisok, dali ta maigsoon maka-pinpoint maigsoon sa uban sa atong kapakyasan. Apan karong buntag, ako naghangyo kanato, ipasusi ang atong kasing-kasing sa searchlight sa Dios aron makita nato ang kahimtang sa atong espirituhanong kinabuhi. Amen. Search me, O God, and know my thoughts, I pray.